Ang nahitabo, unom ka mga Larina officials gipang suspenso o usa ka tuig gumikan sa giingong irregular rice purchase gikan sa computer repair shop pa. Namalit og mga bugas apan dili man sa bugasan gipamalit ang mga bugas. Didto man hinuon gipamalit sa usa ka computer repair shop mga kabombo. Ang unom ka mga officials gikan sa municipality sa Larina sa lalawigan sa Siquijor gipang suspenso og usa ka tuig nga way sweldo sa Office of the Ombudsman tungod sa procurement violation sa giingong questionable nga pagpamalit og mga bugas. Ang mga nasuspenso nga mga officials naglakip nila ni Clifford Kilikot, Municipal Budget Officer, Engineer Rito Abapo, Municipal Planning and Development Officer, Jory Arcaya, Municipal Agriculturist, Engineer Cristino Sister Jr., Municipal Engineer Elison Calibo, Municipal Treasurer, o Michael Arayan Bak, TWG Administrative Aid 1, mga kabombo. Ang maong suspension may kalambigitan kini sa pagpamalit og mga bugas nga nagkatidad og 198,000 niadtong tuig 2018. Ubos sa administrasyon ni Kanhi Mayor Din Samson Villa kinsa mudagan karon og gobernador mga kabombo nga gipamalit ang maong bugas ubos sa iyang administrasyon. Ang maong mga bugas giingong gipamalit didto sa Ronks System Solutions. Usa ka kumpanya nga primarily ang ilang business mao ang mga school supplies, computer repair services o printing materials nga gipanag-iya ni Raxel Camero. Usa ka konsehal sa Larina. Base sa resulta sa investigasyon nasuta nga ang Ronks System Solution dili qualified. Dili kwalipikado nga mo-supply og bugas og wala usab kini makasuway nga namaligya sila og bugas. Buot pasabot, wala sila nakasuway nga duna sila transaction sa pagpamaligya og bugas apan nganong sila may gipadaog sa bidding. Ang mga ebidensya nagpamatuod nga questionably ang ilang pagpamalit og bugas. Tungod kay si Camero ang tag-iya sa computer repair shop ni-apply og rice dealer's permit paghuman pa sa bidding, tiaw mo na. Human pa sa bidding, ni-apply siya og rice dealer's permit. Nganong gitugutan man ni nga maka-appeal sa bidding? Nga dili kwalipikado, gipadaog pag yun sa bidding mga kabombo. So klaro nga dunay pagmaniobra og mao man ganing hitabua nga diha pa siya ni-apply og rice dealer's permit tungod kay ang nature sa ang business, school supply, printing materials, tig-ayos mga computer guba. Uya ni-appeal sa bidding nga mamaligya og bugas mga kabombo. Ni-appeal og bidding nga mo-supply og bugas. Sumo na nga questionable kayo. Buot pasabot dili di ay kwalipikado nga mo-appeal sa bidding si Camero. Pero nganong gipadaog maning Ronks System sa Bids and Awards Committee? Giunsa man ni? Baga rapod kay naong ning mga tawhana. Klaro maning binuang. Mao na nga di ni angay pakupton og posisyon sa gobyerno tungod kay kusog man di ay mo maniobra sa bidding mga kabombo. Usa man ni kana na overlook ninyo or danghag lang gyud mo, gitoyo tinayo ani nga sipyat. Dili kwalipikado sa bidding, gipa-appeal sa bidding, idaog pa gyud. Nga ilang negosyo na maligyag school supplies, printing materials, ayog mga guba nga computer. Apan unsa pagkaunsa nga na maligya naman og bugas. Klaro man ning maniobra, dili kwalipikado nga mo-appeal sa bidding apan maupay gipadaog hastang hanggawa mga kabombo. Maayo gani kay dunay usa ka private citizen nga ni-file og kaso ngadto sa Ombudsman Visayas. Human nga iyang nabantayan nga questionable ang pagpamalit og bugas. Ang suspension order gipatuman o gipahamtang sa DILG sa Siquijor Provincial Director Dinis Quiñones subay sa direktibas Ombudsman. Onya si Kanhi Mayor Din Villa wa noon ma-appeal sa suspension order kay dili naman siya mayor. Di naman siya mayor. Wa naman siya sa gobyerno, so wa siya ma-appeal
sa pagkasuspenso. Ang alaot ani, kining active pa nga mga trabahante diha